Blas Romblon.
puro paniid sa tiguwit sa unahan. Awit pa sa asfalto ang mga ulo, ang helmet ginagamit, protection lang sa siko, highway patrol ginabantayan, kagka-LTO kag magduyot sang kategori sa mga kanto. Paniid, magtika-tika, tilang nga mamumpon, kag magpulga, tika, puro paniid, sa irigasyon lang manglihit. Paniid, magtika-tika, tilang nga mamumpon, kag magpulga, tika, puro paniid, sa irigasyon lang manglihit. Next Club DJs. This is DJ Jan Carlos on the blast from Lord. Sakay sa motor, kasi magpadalagan, ulga, shit, 20 daw tagtiyag ang dalan. Walang lisensya kang rehistro, ay abaw, sige lang, puro panid sa tiguwit sa unahan. Sangka motor, sangka barangay, ang pasahero, tumitas Taiwanese inject hapon, ang mga Koreano na likuan mister. Kahit pa ang inasenyas, delikado kung may bison nga maglabas. Hadlok na o vertical, mahibugal nga balatian,
most followed sound system in the country. Sa tindahan, pangita kang kapalaran, nagaulat nga parahan kang pasahero nga pislian, suray sa initan, suray sa uran, pinamano di malas kung aga pa sa pulpitan. Tricycle ang kupar. Ano pre? Bisan pa maraya, yapok pagsitagaken. Ang ginapangamuyo sa aratunan makasampet, iparaya sa disgrasya kang pasahero nga kurito. Pangabuhi kang tricycle driver, kapalaran sa manubela, may kasabot, may kasadya. Sunod man sa adlaw ang walang maabaga, sige lang kay kaulat sa balay ang pamilya. This is DJ Jen Carlos of Tablas Romlones. Ano nga pagkiraw, hindi ko pag-isulan. Denged warat atras, kampyada kang ginasakyan. Paraitan sa prangkisa, pagmotor nga hulugan. LTO, BIR, pagkasulina nga daw bulawan. Pangabuhi kang tricycle driver, kapalaran sa manubela, may kasabot, may kasadya. Sunod man sa adlaw ang walang maabaga, sige lang kay kaulat sa balay ang pamilya. Bawat tugas, pagkarakit kang pamilya. Pagkakarawak tugas, pagkarakit kang pamilya. This is Biga Audio, Barangay Santa Rita, Otono, Iloilo. The most